Hunyo 2, Lunes, tuig 2025. Sa ekapito nga semana sa pagkabanhaw. Mga Santos Marcelino ug Pedro. Mga martir. Pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Jesus. Karon nyano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang, ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon mo abot ug karon mao na, nga magkatibula ag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo. Akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Degon ikaw o Kristo.